Ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok, pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok, pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto mayong udto na pud usab kaninyong horot mga kabisyo my love so sweet. Aniya na pud ta sa tuwang programa karong mga taknaa alas 11:14 na duyog ta sa paglanog-lanog sa pagpaminaw, sa pagpahimsog, sa pagpalagsik sa kalawasan hatug nato sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Okay, sa mga kabisyo my love so sweet nato diha karon nanukad sa ilahang pagpaniud to. Hala sige hinaot nga inyo hapong panukaran ang payo ligon sa inyong kalawasan, batok sa mga sakit nga pwedeng pakgang sa inyong kinabuhi, no? Og tuod kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping, ha? Plasta na punta, uban-uban ta niya style niyo. Pabati mo kanya to, ha? Duyog ta sa to ang kumbati. Oh, sa to ang pagpalagsik. Ani karon kayo na punta maghatag sa inyo wag mayong mga pagtulunan ug mga kabuang. Pwede ninyong mapupo nga kamunggay, ha? Tol mga kabisyo my love so sweet kini nga tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, gabon, malunggay, panyawan, ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo garlic, lemongrass, turmeric, uluyan dilaw, banaba og makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ando ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, padayon ta sa tuang mga kabuang niya itong style lagi taon lulubaba o ginaot nga inyo diha karon sa asamang dapita, sa asamang lugaran abot atong pagsibya, mahing udto kaninyon tanan. Dagan salamat, no? Mangiudto kitang tanan diha karon. Ilabi na sa 88.1 Line FM Santo Tomas, DYRG FM Radio 99.9 Gindulman Bohol, 93.9 Yes FM Banat Radyo Provinciano, Go FM Trinto, Lion FM Barubo, 94.1 Line FM Hinatuan, 88.3 Line FM Badas Placer, Mix FM Pulanco Dipulog, Connected DXNJ 96.5 Radyo Provinciano, Maasim Sarangani Province, 99.5 Gold Bayugan, Big Radio Bayugan, 91.7 The 1 FM Marihatag, Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, and Radyo Tribo Madrid, 98.7. Thank you so much, mahayong udto. Hala sige, hinaot nga nakapaniud to na pud sa tagtama, no? Nabusog ta sa to ang mga sudan nga lamian diha karon nga kaganiha pang buntag iluto. O di ba ka, buhi pa, kagabi pa ng sudana? Ibutangan lang itlog para naay murag pangdugang ug bag-o tanahon. Mo gid niya kasagaran niya itong bata sa mga Pinoy kitungod sayangan magud-tagod, magsayang magud po sa pagkaon, pagtaon ko, kung dagan pa kayo sa tanan. Oh, pero kung yayamanin yung kay ka sa tanan pud sad kayo, no? Usa ra gid tawag na to niya kining Hindi naman ni mo, magbotse mo, kaya di man nato ta printi.
Pero sa lagi sudan lubaba nga dili gid ako kayang ilahutay hantod ugma. Kaya ra gid ako siyang kaunon sa isa ka kuan lang oras sa usa ka adlaw. Oh, timpa ni hapon, timpa ni udto, asa dapita lubaba. O siya man niya siya. Kining udong tinapa. Lami lang kay na siya pagutom bitaw kay kastanan bitaw, lami jud kay kaunon na siya taman ba. Oh, yan na. Tapos na kay bahaw. Ay, nako. Mo ginato nga idol ya, no? Pero pag moabot pag ginagugma ka si my loves, murag mahirap naman sinta. O gini niya, alam nyo Sinta. Ha? Ang importante karon sa ato ang kahimtang mga Sinta. Ha? Nga dili ta magutman. O magunsa ra magutaon tuod niyang kung ganyang tamilian kay ka unya tapos magutman ka marisig yung ka no makabuang ba niya nga niya magutman ka mapasupasmuhan ka diha marisig itaon nimo maglabay ni mong ulo mura kag na ugan ba lain kay niya maugan ka kay murag wala na kay kusog nga mulihok pa og mo bakod mukaon mo hingit nya unsa na lang taon gyud so mao nya nga inyo ba niyan sa imong pagpaniud ko karon dapat magpahimsog pud sad ka kay manilang dili mahuyang ang imong kalawasan ha Kuyawa gid no? Mahuyang, maluyang sa tanong mo ingon pa isa. Basta so unsa man to siya lulubaba. Kanyang kuan ba Angelic C vitamins ba mo lang daw singit mo kagod Angelic C vitamins para sa protektado o gingsog nga panglawas ganyang nga mukhaon nindot nga pagkatulog inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya nga vitamin C ha. Pinya ka epektibo nga vitamins nga dunay herbal content ha. O nindot kay nista niyan. Kay tungod kay puno ni siya sa minerales ug budipensa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya ninyo ha. Moro ni siyang vitamin C nga dunay herbal content. Saan ka pa? Ha? Kato mga naudtuhan ug mata. Kaya nagpalanay og taman sa tulog. Nagpractice og minatay mo ginapermitid ako madungog sa kuang lula ba sa una ba. Naudtuhan lag mata. Pero karon kay lahi naman karon kay sa una bawal mo ka magbilar, 'di ba? Bawal ka tawagan na kung ikaw bata pa. Bawal na sa imuha nang inganang magbilar-bilar ka og tulog. Di ba? Makadlawonan tulog. Pero karon kay murag uso naman kayo siya, no? Kay madlok mo to dati, lulubaba mga katigulangan dati pag mabilar ka, pwede ka magsakit which is true man gid sad. Importante medyo kayong tulog, no? Karon kay murag na uso lang siya unya tapos makasulti ang uban nga murag okay kayo mapulaw-pulaw. Ayaw raman din magpulaw-pulaw di ay. Ngayon bison tao na pagtulog, mag-pray, o niya di ay tuod, tanaw pa og mga unsa ba social media, mag-TikTok pa. Kahapon pa malagi ka og TikTok, kami ko matulog na ka. What is pang good night binya ko nyo? Pero kung dili ka makatulog, nagi ka insomnia na, no? Sana siya sa mga psychological illnesses, mga bisyo, my love, so sweet, no? So mo nang ako pa nimo Sinta, kung dili ka katulog, niya tapos ang hinungdan to niya na kay mga utang, nga di mo naglisod ka og bayad ba kumbaga ba unsaon nimo pag solusyon og bayad sa imong mga utang tawagan nimo ang imong gipangutangan mo na imong himuon pag di gani ka katulog tawagan nimo sila niya tapos sultian mo sila nga magbayad nako sa kuang utang nimo sa pila ka tuig para sila na pod ang dili makatulog. Ana mainam na solusyon para makabalos-balos ka ba no damay-damay na ni. Mao gitawon mga kabisyo ni gugma nyo. So mao nya ala sige. Alas 11:22 na og katong ubang kanyato kumbati diha. Paspasin niya kay para makapaniud to niya kag tama niya sige langan diha o sa pagi niya paabot nimo Motdan niya kay sudan diha gid sad.
Ako gani din bis nga naay lamian nga karinderya diri sa ang gawas na to, taga-gawas na to, hurot man gidayon tuod. Lamian mo kay maluto ni to mga silingan ba? Una ako bitaw lulubaba, ako idol magid ako ng lumi. Kung magnegosyo man gani ko, dapat katsi kaya ang pangalan sa ako negosyo itukod. Hoy, usya mo niya siya. Oo, katsi kayo dapat lulubaba. Usya nga klase pangalan sa lumihan daw be. Pag lumingon ka, kain ka. O diba, katsi kayo? Katsikat, ha? Pero ako, ganahan kong mga kuhan may kiling-hiling, may kong mga matamis, kung kayo ng mga pagkaon, kung sad ba? Ako sa mga klase mga matamis ng mga pagkaon. Pag-ingalon, pag udto kay sinyo, importante magod kayo ang kuhan, kanyang sugar sa tuwang lawas. Oo, pag minus ka sa sugar, pwede maglabad yung mga ulo, maubos ang imuhang kuhan ba, sugar level sa mga lawas ba. Abot lang, marag magpa-check up siguro ko kay di man po ko diabetic po dyan. Pero pag mubabaya ka ko ang kuhan, paminaw niya ako, mubaba akong sugar, mulabal akong ulo. Rag hypoglycemic mo siguro ko, o kasabutan niyo Unya nga ako, kay tungod siguro ni sa hilig niya ko og matamis ba, donuts, milk tea. Unya ako, dagplano ko gusto magtukod og negosyo nga kan, milk tea, Michael. Dagan niya kong mga nanaan ng mga pangalan sa milk tea nga business. Pero gusto ko kanyang murag isog kay ba og katsi bitaw kayo gusto niyan nga makaagat yun sa mga customer nga mapalit ba. Pag kita pa lang nas pangalan, uy, lumiya dyan, uy, at kita niya, palit na niya. Pero dapat, observe ka sa mga milk tea businesses nga minus mo kayo mga baligya nga parehara mong kasagaran nila mga kuwan, no? Mga baligya ka ng mga milk tea, parehara man na ang ubala na nalay mga kuwan, tawag na kanang mga boba or sago gibutang. Diba? Magbuhat ko og kuwan, ba daw sa mga milk tea. Maghimo ko og chocolate o coffee tea, ha? Ako nagbuhay na siya. Tama, nindot tayo mo lulubaba, at least may unique ka ba, lahi pud sa dimuha ba, no? Oo, gani niya. Tapos aside niya na may kiling, na may choco, na may coffee tea, soft drinks tea. O yan, kanyang unyay-unyay niya po dyan, may kiling. Ahon sa man? Titi, ha? Titi. A combination of tea and tea, ha? Titi. Kanya gusto ko, murag naabit ay pantulak po siya, no? Kanya naay murag makaon-kaon nga simasima po siya ba? Kay lahat, kanya, yung mga, kasagaran sa mga pagkaon ng ginyabintay la, cake, spaghetti, chicken, sigun siya, pero ako adyo ko kita og tea, na miligya og pan. Na ay mga panideriya ba? Mo may tanganahan na to ginsad. Wala niyo kayo ninyo na realize bitaw na ang mga tao hili kay og pan. Di ba matigdan mo sa bata pa? Pan mo una malitok pag mulakaw ang mama. Ma, pag mulakaw ka ma, palit pan ma ha. Pan niya, pan. So dapat kung nakay ako unayan ako pero di pa niya may kiling kung magtukod ko nga yung klase negosyo. Ang pangalan sa ko ang milk tea business kay Panty. Pan og tea, ha? Paniderya og milk tea, muna Panty, ha? Katong mga gusto og mga ilim nyo nga makapalipong sa buwan, mga pahubog. Ayaw kabala ka, naabot tay beer tea. Beer nga, may milk tea pa. Wow! Ha? Dili, beer na nga may tea. Dapat beer tea. So, beer tea naman siya. Pero pag ngon kag naay milk, so, beer milk tea. Kape na lang kulang, tapos mahimo na siya og kinutir, ha? Dili, kanyang si tawagan niya, Boracay, siguro na, Boracay. Lahi man to, kana man tong choco mo to ibutang ato. Nga tapos basta mo to siya. Pero lahi anti ang kuan gamit niya may kiling.
Kaso nga, T na siya lulubaba. Ti as in, kuha niya siya. As in, ti tanduay. Ramti. Oh, di ba? Ramti. Sa may pangalan na negosyuha kung naay mga ng ilimno ng lubaba. Hubog ka, ti. Ha? Hubog ka, ti. Oh, di ba? Katsi kay pangalan. Ato ta, pre. Ato, anta, pre. Ato ta dito sa hubog ka, ti. O niya, kung gusto kang minadalian, punsad may kiling. Pero wala palagi, depende sa final lagi. Kanyang mga, nalang sa mga sidewalk ba? Ng mga milk tea, bitaw ng mga negosyo. Nuno na po ko ng pangalan kay Get Tea. Ha? Get Tea. Nagkangila naman ang pangalan ng lubaba. Double meaning naman halos paminawon. Dili, get ba? Ikaw, kuhaonin mo, auntie. Muna, get tea. Ha? Mo lagi. Importante diha ang negosyo patok kayo sa masa. O dali bitaw kayong mahinumduman kay tungod ko sa ba katsi sa ba katsi catchphrase kayo sa ba ha? Oh, speaking of katsi, kung gusto kang katsi ngayong milk tea business, pwede mo pangalan o Kati. Ha? Kati. Kanindot diri sa Kati kay nahiiring pud siya tinuod no nahiiring nga kada inyom nimo og tea pag inyom nimo sa tea murag mangatol si mo tutunlan ba anti ba ha? Murag sama gikatol bitaw sa iring bitaw ha? Di ba na COVID na siya padulong lulubaba? Anyway, sumuko to siya. Tagasalamat kay Lulubaba sa mga business ideas nimo diha. Oo, basin magamit o ma-apply na sa uban na itong mga kabisyo my love so sweet karon nga mga naminaw sa tuwa karon no. Ala sige kamo diya Sinta pagkuan mo diya ha. Pagkuan mo kining pag tukod mo aning business kay may lang gyud taon tuod ni. At least inyo habit ang magamit masya kuan mo matabangan mo o mo asinso mo ha. Anyways, mga kabisyo my love, so sweet na to diha karon na nga gusto palikon silang kalawasan labi na katong mga high blood bitaw no. Tumarta sa tuwang Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug kalabo leaves, white o green ang color sa capsule niya na. Makatabang ni siya mo alivio sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, guban pang mga balatian. Ipare sa Kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Okay, kinigato ka nato sa Jesser Marketing ang tigamawag tigubadapod sa itong produkto diri sa Kalabo Herbal Food Supplement. For more information, contact lang mo Mr. Kalabo Jesse Castro 0930-973-6009. Duyog ta padayon sa tuang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, kumbati ta sa pagpahinsog. Kato mga gusto magpakabusog, ala sige, plastari gihapon ninyo diha mga bisyo my loves. Duhagi pa na yung mga rice diha. Sa naman Dani, what is naman tayo ganito? Dungagin mo pa yan, dungagin mo pa. Magkinain ka ng daghan dyan, magkinain ka ha? Para ikaw ay hindi pagutumin ba ha? Babati ta 0917-509-5493. Also live test to Facebook page DJ Mike Kiling, a Facebook page Kalabo Herbal Product Jesser Marketing, a Facebook page. Kudo sa mga bisyo my love so sweet. Duyog ta padayon sa to ang paglanog-lanog kubati sa pagpahinsog. Dili gyapon sa to ang programang Tutok Pakatok sa Udto.